Congratulations sa Panghagban Elementary School. Kinsa mo ay ato ang provincial winner sa rural category for elementary or primary schools sa lungsod sa Buenavista, Bohol. Sa gulayan nga berde ug buhi nagtubo ang damgo kaibalo ug gugma sa yuta. Maayong buntag kanatong tanan. Ako si Girly Femira Fuentes. In behalf of our school head, Mr. Erickson G. Pacaldo of Panghagban Elementary School, Panghagban Elementary. nakita nako nga ang programa sa nasyonal nagulayan sa paaralan program. Dako kaayog katabang sa pagpalambo sa edukasyon ug kinaiyahan. Dili lang kini tanom-tanom, apan usa-usab kapamaagi aron matudloan ang mga bata sa disiplina, pagpaningkamot o pagmahal sa kalikupan. Ang kolaborasyon sa probinsya sa Bohol naghatag og dugang kusog sa among eskwelahan. Pinaagi sa ilang tabang sama sa paghatag og sedling, gamit og teknikal nga giya. Mas mapalambo namo ang among gulayan ug mas napalawom ang partisipasyon sa komunidad. Kini nga panaghiusa nagpakita nga kung magtinabangay ang tanan, ang eskwelahan, lokal nga pagamhanan ug komunidad, mas madali ug mas maangkon nato ang kalambuan ug kalimpyo sa atong palibot. Panghagban Elementary. As school gulayan sa Paralan Program Coordinator ng Panghagban Elementary School, ako nagmalipayon nga nimbuhat sa maong tumong ning programa sa GPP or Gulayan sa Paralan Program. Pinagi ning programa nakatabang gyud og dako alang sa kabataan, mga ginikanan ug mga magtutudlo ingon man sa atong eskwelahan. Para sa kabataan, nakat-on sila sa mga basic nga pag-ugmad sa yuta, sa pagpreparar sa garden ug ingon man sa pag-maintain niini. Nahimo sila nga mga responsable sa ilang nagkandaiyang area sa pag-maintain sa atong gulay. Kung tan-awon nato, wala kitay makitang krisis tungod kay ang mga panginahanglan nga masuplayan ang mga basic nga pagkaon nga naghatag og maayo ug insakto nga nutrisyon gikan sa atong Gulayan sa Paralan program. Nagdala kini og mga maayo nga mga inspirasyon dili lang sa komunidad, sa kabataan, ug ingon man sa mga magtutudlo ug sa uban pa nga mga eskwelahan nga gustong maghimo og Gulayan sa Paralan program. Sa gulayan nga berde ug buhi nagtubo. Sa ato ang programa sa panguma, importante kaayo ang pagdasig sa ato ang kabatanunan. Tungod kay kita atong gitan-aw nga ang kaugmaon sa atong probinsya ana gayud sa atong mga kabatanunan. Start them young. Importante kaayo ang ato ang mga batanon gikan sa elementary ug sa high school nga ilang mabati nga ang pag-uma, pagpananom sa utanon di ay usa ka malipayon nga eksperyensya. Panghagban Elementary. Ako si Rolando Esther Hugh, usa ka estudyante sa Panghagban Elementary School. In behalf sa mga estudyante, dako kaayong pasalamat ang among ipadayag kang Governor Aris Umentado inubanan sa iyang mga kagrupo diin pinaagi sa Agriculture Office nga nagpahigayon ning maong programa nga diin dako kaayong gikatabang sa kanamong mga estudyante ug sa among tulunghaan. Sa among minahal nga school head, sa PTA officers, mga ginikanan, mga magtutudlo, mga kauban nga estudyante ug sa tibuok komunidad sa inyong walay puas nga suporta sa Gulayan sa Paaralan program. Ang programa naghatag og dakong kayuhan dili lamang sa eskwelahan apan usab sa matag estudyante ug sa komunidad. Pinaagi sa Gulayan, ang mga estudyante nakakat-on og praktikal nga kahibalo sa pagtanom ug pag-atiman sa mga tanom. Nakapahimulon sa preskong gulay para sa nutrisyon ug mahimong mas responsable ug mas malambuo ng ilang kinaiya. Ang eskwelahan usab nakabenepisyo pinaagi sa paglambo sa kahimsog sa mga bata. Paglikom og salapi aron kini magamit sa mga gikinahanglan sa eskwelahan.
ug pagpakita sa panaghiusa ug kabayanihan sa tanang sektor. Ang gulayan nakatabang usab sa programa sa feeding ug nakahatag og inspirasyon sa uban pang mga estudyante nga magpaningkamot ug magtinabangay para sa kalambuan sa tanan. Daghang salamat sa inyong suporta nga mao'y magpahugot sa among pagtuo na ang edukasyon ug kalikupan magkauban sa pagtukod mas maayong kaugmaon. Panghagban Elementary. Kami sa Panghagban Elementary School mapasalamaton og dako sa Department of Education, sa atong Governor Aris Aumentado, Office of the Provincial Agriculturist, pinanguluhan ni Ma'am Lisa M. Kerog, uban sa iyang mga staff, sa atong Buenavista Mayor, Attorney Dave Duvalio, Municipal Agriculturist, Sir Lino de Vinagracia, ug sa ilang padayon nga suporta. Salamat pod sa Panghagban Elementary School, sa mga bata, sa kauban nako nga mga magtutudlo, sa barangay officials headed by our barangay captain, Mr. Samuel Aparisi, ug sa mga lumulupyo sa barangay Panghagban ug sa tanan nga mingpahayag og tabang sa maong programang Gulayan sa Paaralan Program. Daghan kaayong salamat. Suhit sa modelong gulayan. Manginaot kita nga padayon ang ilahang kasibot. Kada tuig gayon, kada sugod sa pag-entra sa eskwela, anaa ang ilaha dayon nga pagahimuon nga mga garden plot o sa mga containerized nga mga gardens. Aron padayon ang pag-amuma o pagkasibot sa ato ang mga estudyante, mga pupils o students sa elementary o high school, apil ang ato ang mga teachers. Once again, congratulations sa ato ang mga winners.